Kuna nagituron. Asa karaman. Kadunggal. Wow! Baybay na nagkunuan sa kahoy. Puti ang guna niya. Ano man siguro na gipaabot? Tungod sa ukok. Pagkaputian na lang yun ang tao. Hala. Kapahabihana, uy. Para magila yung tao. Basta, no? Ug hangdon ko na niya og trujak saon naman lang. Sige ko mabaliban ginoon. Noon na ko bi. Sus, nagwapo gid ang alimok ko yun. Na sa padung na sa siya nga ay. Sana Pagwapa ko maayo. Ringkoy. Kali sa ba? Sa mga diha nga. Sige, sige, sambay na po ng kamo kag agta diha. Huwag yan ngay magbatbayo tayo, laki na naon mo nga tama pagsiduro. Eh, ba? Kita ni mo. Dali ba? Ano ka ron? Wala yun na nagsiya. Ay. Sayang. Saan ka na ko pagpaagi no nga? Maangkon ginako na siya. Muna nga naon magiging niya nga. Tawgon ko niya sa kalalaki nga. Baksidor ko na kung naon. Gwapo na ako. Pagwapa na ako. Ah. Di siya maibog na ko. Sus. Daghan mga ni kay lalaki nga. Daghan ako. Dili nang dili sa muang barangay. Kana siya. Taga muang barangay. Dili gid siya mo. Dili gid siya mo. Angkon na lang ako. Ang legs nga. Murag ubod sa uling. Naayos sa kanin niya eh. Ngita ko pumagi nga maangkon nga kay naigog mo ko kay kuanan niya, niibog kay kuanan niya. Alimok ko eh. Kano sa man ako maangkon ang imong siyakoy, alimok ko. Totoo sa aking paningin. Hi, Migo! Uy. Nganong kami ko? Wala ko kay kag problema. Uy, nabosag kami ko karon. Babae ko ay. Kabay. Balik balik. Nganong di kami ga? Anong sabi gid mo sister, ari sa gud diri gud baduol kay may nakita ta kanang nalagi ko problema ba nga nagmahay ko sa akong kagalingon kay dito sa ubang barangay ako may ilang giilugan. So, Sana diri sa among barangay usan pa lalaki at gugma nagmahay ko anong gitagaan ko hitsura nga lalaki niya babae akong kasing-kasing. Sus, abi mo na ko ang dako kay kag problema. Uy, gamay na kay na problema. Ah, ako dai si Jenny Chan Chan. Ay, Jenny, kanang Jenny nga makatabang sa mga problema nga mga lagnom. Siyempre. Nga mo ka na problema nimo. Uy, maura gyud na taon sister, tabangi ko ana sister. Na ko na ko i kanang hatag nimo na ko. Thank you ko ayos. Sa utak kini oh. Isang na siya, sister. Magic panty. Magic. Oh my God! Utak ni aron kabaw ka unsa man. Pangutanan ako para unsa na ha? Oh, Sige, bye-bye. oh sige. Maho man yung uwang. Ako ni lubon dali kay aron mo agi siya alam ko eh. Ako na maangkon ang iyang sako eh. Wapa. Tagaan ko ato ni Chin Chin Chin. Magic panty. Sus, Gamaya sa dami pag-ilaw. Sakto naman kay humbag sa dek paano babae na dip ko. Sus, di ba kani iyang panty no? Gamay na sa kay si Magic Genie. Bala, importante. Namaangkon ako si Alimukoy. Ay, Alimukoy. Ang kuna nagituron. Asa karaman, kadunggal. Wow! Baybay na nagkunuan sa kahoy. Puti ang guna niya. Ano man siguro na gipaabot? Tungod sa ukok. Pagkaputian na lang yun ang tao. Hala. Kapahabihana, uy. Para magila yung tao. Basta, no? Ug hangdon ko na niya og trujak saon naman lang. Sige ko mabaliban ginoon. Noon na ko bi. Lugar mo ko naibog ng alimok ko eh. Ay! Ha? Sabay ka na, nadugay na di ka nakakita na ako. Oh, dugay ra kayo. Walang ko nang tagda. Alam mo ko. Agoy. Ayaw itaw ko. Ayaw. Oh, pwede ko mo kiss? Oh, pwede kayo alam mo ko. Ako na. Bas, nawa ang gihatag nga magic panty ni Inday Jenny. Jenny Chin Chin. Ay, Alam mo ko eh. Totoo sa aking paningin. Yeah!